ug minahal kong matalom nun. Okay, karon di ay ang pagpanghatag og pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom, guys. Niya kuan ron November 30, hinapos sa November, guys. Niya atong bisitahon ha kung November 30, 2023 atong bisitahon kung diin didto ang area sa pagpanghatag og pensyon diri sa lungsod sa Matalom, guys, sa mga senior citizen. At least na naslay pang palit og bugas kay mahal nagbugas niya na naman kuno tag 20 o to nga makapalit og sudaan, guys, ang mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom, guys. Atong bisitahon kung unsay kahimtang sa area kung diin nag-distribute og mga pensyon diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, atong guys. Iko pipi andam mo tabang sa lungsod og mo serbisyo sa katawhan sa lungsod. Okay, atong bisitahon, guys. Okay, ano guys ang area kung diin nang hatag og pensyon diri first day ron, guys, sa pagpanghatag og pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, ini guys area okay, ini area asal barangay mo lahat diwasin kasi diwasan okay, mau ni di ba senior ni dire senior lang oh asa na nga barangay, asa mo nga barangay basing ha okay, mga lagyo nga barangay ang una, guys, anya isunod ra katong mga dugol senior citizen mani area agka mo asa mga barangay, ma'am? President Garcia, ikaw, ma'am? Mauga po. Okay, mga lagyo ning lugar giuna aron mas kuan sila, guys, anang agdugol isunod kadongon. Pila ka adlaw ron, no? Pila ka adlaw paghatag paghatag kuan mga pensyon, no? Depende na. Okay, katong dugong mga senior citizen panghatagan mo karon ang ikaduhang adlaw, kay giuna ang mga lagyo. Okay, maduna ni pangpalit og bugas, pangpalit og kuan. Okay, guys. Asa ka nga barangay mo na tay? Ha? Tag-us. Okay. Ini area kung diin nag-distribute financial assistance sa mga senior citizen diri sa lungsod. Okay, good luck o God bless o nagmalupayon sa pagdawat sa senior citizen mga pensyon diri sa lungsod sa Matalom.